Mga kapuso, karong buntaga sa luduhan ta ug atong ilailahon ang viral midwife sa social media nga may pakita sa iyang kahana sa trabaho, ingon man abtik nga pagtabang ngadto sa inahan nga mga nakay na dinhi sa Cagayan de Oro City. Ato makauban ang bayaning midwife nga si Ma'am Nida Soriano. Ma'am Nida, maayong buntag ug dayon sa At Home Jamay Regional TV. Kamusta ka diha? Okay ra ko, sir. Maayo. Nagserbisyo sa mga boros dire sa Iniche Health Center. Ma'am Nida, glad to hear nga anaa ka sa maayong kahimtang. Apan una-una, ma'am, makisayod sa mino a little background sa imuhang kinabuhi. Asa ba ka gatrabaho karon ug unsa ang storya sa imuhang kinabuhi ngano ka nahimong usa ka midwife? Ako si Nida Soriano Daitia, married ko, sir. May duha ka anak. Ang isa ko ka anak, isa ka nurse na sa Bureau of Fire Protection. Ang isa po na sa Department of Agriculture din sa CDO. Ako ay 30 years in service sa City Health Office. Aside from that, my experience po ko sa 8 years sa maternity hospital for 8 years. Then, nag-CI ko sa Liceo de Cagayan University for 3 years. Ako nangandoy ko, sir, nga mag-midwife ko. Pero ako nangandoy nga masikat ko. Sikat na gyud kayo ka, Ma'am Nida, tungod sa imuhang dedikasyon sa imuhang trabaho. Pero ma'am, unsa pud ba ang sagad nga mga challenges no o mga tahas nga inyuhang ginaatubang sa matag adlaw? Ang grabe nga challenges, sir. Isa diha to save life, the mother and the baby. Aside from that, daghan pa nga mga programs nga among mabuhat sa pag-immunize, prenatal, community service, especially karon sa atong panahon ang COVID-19. Amo gyapon na siya na-anticipate nga mga trabaho diri sa health center. And daghan, sir, daghan mga challenging nga trabaho sa as a midwife. Let's talk about the viral video, Ma'am Nida. Kung asa nakita ka nga gapaanak sa usa ka inahan sulod sa jeep. Unsa ba ang storya niini? Actually, sir, kato siya nga time nagawas na to siya sa balay. Gitawagan ko sa isa ka kagawad nga ma-rescue dito sa ilang balay. Pero dili naman mi allowed nga mag-handle sa balay, sir. So, nag-inform ko sa kagawad sa barangay si Kirby Kahoy nga ipahatod na lang din sa health center. So, ila din gikuha dito sa balay dito sa Kahua. Ilang gihatod dire sa NHA Health Center kay mo man ni ang line-in, ang anakanan sa Kauswagan. Then, that time nag-atang na ako daan kay nasa kong mind nga maybe nag-bleeding or whatsoever, mahitabo na anak ko makatambay sa iya sa pag-ariglar sa nanganak. So by that time, ready lang akong mga gamit, especially sa injection, na to prevent hemorrhage sa mama. So pag-abot na niya, gi-injekan ko din ang pasyente. After that na, ako din to siya gi-ariglar ang bata, kay intact pa man ang bata uban sa inunlan. So ako din gidali-dali ang management, sir, kay murag taod-taod na magyuto siya niya. There will be time nga kung madugay pod mo gawas ang inundan, wala sad ta kabalo unsay mga panghitabo. So that time pinaspasa na ito siya, sir. Ang akong aim dato is to save the life, the mother and the baby. Kay after dato, sir, ay ako naka-realize, sir, nga ang edad sa bata is ang edad sa nanganak is teenage. So, the teenage pregnancy, especially kung mga anak, dili na allowed sa health center, dito na siya sa hospital. Kanya kay, bahala na, ang akong mind, ito, bahala nagbawal sa balay o bawal sa health center, ang akong aim na to save life, the mother and the baby. So, ay wala na ako nagpakabana, sir, o unsay may tabo, basta ang importante, nasalbar ko ang duha ka kinabuhi. Katong mga higayon na, Ma'am Nida, unsa ba ang dagan sa imuhang una-una? Presence of mind, sir. Kaya ang imo aim diya to save life man. So, presence of mind, ampo sa Ginoo nga walay mahitabo sa imong pasyente aside nga siya teenage pregnancy. Karon, ma'am, kamusta pud ba ang kahimtang sa baby og sa iyahang inahan? So far, sir, in good health sila, duha. Nakabisit man gani mi dito sa ilang balay. Only lang, kato sila, not prepared gid sila sa ilang mga gamit. Walay mga lampin or unsa pa na diya nga gamiton sa pagpanganak.
kay wala nag-expect ang mama nga mga anak na siya ato nga time kay nagtot siya nga 6 months pa yang tiyan. Kani laging mga batanon dili gid na sila makabantay og kanos-a o unsay mga panghitabo sa ila unya pagpanganak. Unsay mga panginahanglan during sa ilang pagpanganak. Diyang may viral na ang imuhang video sa paghimo og extraordinary task ug sagad sa mga feedback kay positibo, Ma'am Nida. Unsa ba ang imuhang gibati? Sir, nalipay ko, sir. Kaya retire na ko, sir. Napa ko mga good deeds nga mabilin aside nga. Hapit ako mag-retire, sir, taon December. So, kana na lang ako mga handumanan o akong ipaambit sa akong mga kauban nga dili lalim ang kinabuhi sa midwife. So, akong i-share sa ila nga unsay mga panghitabo. Ang atong aim is to save life, the mother and the baby. Bitaw, sir, kanang actually dili kay kanira nga mga panghitabo ang akong na-encounter. Daghan na kaayo. Pero happy lang sa Japon ko, sir, kay before ko mag-retire, naapagyapon ko good deeds sa community. Daghang salamat sa oras nga imong gihatag sa At Home with GMA Regional TV, Ma'am Nida Soriano. More power o hinaot namo nga na-inspire sab ang mga susama nimo nga midwife. Amping kanunay. Thank you kayo, sir. Mga kapuso, chillax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.